padako kung unsa kamaayo ang Ginoo sa atua. So before mi nag-adto nag-pray sa journey. Then pag-abot na mo dito mga kaigsonan, ang iyang mga anak moingon na kanang ma'am, unsa may among itambalan ni? So kami pud kanang ginaano na mo to sa mga tambal nga makita lang siya sa kanang palibot, mga natural lang siya nga mga tambal. So mao to amo siya ang tambalan. And praise the Lord. You know what? Dili ko makato kung unsa ang miracles nga gihimo sa Ginoo. So every morning and afternoon, so amo siyang ginabisitahan, then amo siyang gina water therapy. Then after a few weeks, you know what? Ang usa ka igsoon na to nga Muslim, naulian na siya, and then may ana siya, makalakaw na ko ma'am. And then ang akong kamot sa una nga di na ko malihok na dyan ako. And then ana mi nga walay lain nga nag-heal kanimo, nag-ayo nimo. Ina man among tawag sa ila kundili ang Ginoo ra jud. Ang Ginoo sa ila gitawag nila og Tuhan. So si Tuhan ra jud ang nag-ayo kanimo. So mo to usa sa mga miracles nga gipakita sa Ginoo dito sa about na siya sa health. Then dito sa education. So sa education, dili man jud nato ikadinay nga aduna jud mga kabataan nga kanang minus-minus jud bitaw sila intelihiya. So ingana. But ang ingon ng Ginoo kung mangayo lang jud ta sa iyang kaalam, everything yun na iyang ihatag. So kato siya, kani siya bataas, yan na siya ang iyang pangalan or pat ni sila ka mga estudyante. Kani sila mag-uod jud kay ko as a teacher kay basig mahuman na akong term. Dili pa kayo sila kabalo mo basa. So, na-assign ko sa grade 3 and grade 4. Ranang, hindi kagabi, mag-story ako sa Ginoo, maghilak jud ko kay Lord, dili jud ko, wala jud ko kaya, unsaon ako ni sila pagtulo, but through sa imong power of strength, kani nga mga kabataan, mahimo ni silang dako o kanang nindot nga ehemplo diri nga eskwelahan. You know, every night mag-study me, but before me mag-tutor sa ila, before ko mag-tutor sa ila, mag-devotional sa good me. So ang akong ginapabasa sa ila ang Bible. So kanang mga verses. So mo to, gina-explainan ako sila sugod sa akong devotional, ako silang sa Bible. Then ipasabot na ko kung unsa. And then pagka tomorrow, ako nang ipamemorize sa ila. Then you know, unsay gihimo nga miracles sa Ginoo. After mga 2 weeks or 3 weeks, nahingangha kay ko sa ngatanan kay gipabasa nako sila tagsa-tagsa. Maayo naman kay mo basa to si Al-Nasham. And then dako pa jud kay na nga message kay every morning ang iyang ginakanta is mga religious song. Unya kanang iyang tingog kana bitaw mo pinakalas na jud taglil ra ba kay siya tingog niya anang ingala ba? So, but dili na to gina-after kung unsa ang iyang tingog ba ang message sa kanta dako kay nga mensahe. So mao gyud to ang kato siya si Al-Nasham naghatag jud to siya inspiration sa ako. So dako ka every morning magkanta na siya din malipay kay ka kay ang imong ginatudlo nga kanta ilan ang kanta-kantahon. Then if na sila ikasulti, kung unsa imong i-share nila nga mga Bible story, ila po nang i-share sa ilang mga kaubanan nga mga bata. So, ingana sa field sa education. Now, dirita sa uban pa nga mga, di mo laktod na ka, uban pa nga mga among na-experience dito. So, dito, ang among source sa tubig is rain. Kung walay rain, wala mi tubig, mag-ato mi sa laing island, mag-pliti yung mga ano man siguro for 400. Pero kay kami, praise the Lord, kay wala jud may nahitabo nga nag-pliti pa mig 400, 600 para magkuha og tubig. Kay gina-providean mi sa mga villager dito. Dayon, you know what, kung every time nga kanang gamay na lang ang tubig sa among tangke, mag-send din og rain ang Ginoo. Ingana kayo kamayo ang Ginoo sa among kinabuhi. Kanang nindot bitaw kayo palandong every Sabbath gina-consider jud nako na is a blessing para kanamo. Kanang maano kay ko sa ngatan kay every time nga kanang mukanta mi, mukusog po na ang ulan. Di ko mukusog ang among kanta, mukusog pa jud ang ulan. So ingana jud kamayo ang Ginoo sa kanang
kanang sa among mission field. So, nagasaad jud siya kanato kung kita maga-serve kanya, everything iya jud nang ihatag sa ato. Everything kanang ato jud matagamtaman kung unsa ka mahigugmaon ka maayo muhatag ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So, karon mangutay na ta, Sister Julie, so wala man ni ka-experience na ng mga anak, mga ingana, gusto ko ni maka-experience og mga ingana. So, kana nga mga butang, so usa na siya sa mga dagko nga mga butang nga mahimo sa Ginoo sa atong kinabuhi. But ang pinaka-greatest nga butang nga mahimo sa Ginoo sa atong kinabuhi mao ang Christ-like character. Bisan dili ta maging missionary, bisan dili ta mo ato og laing dapit, kung makita si Jesus Christ sa atong kinabuhi, mao nay dako nga mensahe ngadto sa uban. So, ang akong buhay nga paglaom o pagampo, kaninyong tanan ang pinakamalipayon or kung gusto ta nga kanang malipayon ang atong kinabuhi, simple ra jud kayo atong pangitaon ang Ginoo. May hapon sa tanan.